ang matagtaong nga nagmugso ng kalibutan makaagi gayud og kaniya. Apan adunay kahayag usab sa kinabuhi. Aging pag-abli niini nga programa, akong ipaila-ila kaninyo akong mga kaigsuunan. Ganiya karon sa estasyonan, si Pastor Ricky O, si Pastor Rani Katubigan. Kami mag-ayungan kaninyo. Welcome sa programang Kahayag sa Kinabuhi. Ug niini nga takna kami muhatag og mga greetings diha kaninyo. Maayong hapon sa tanan nga tigpaminawan, sa mga kabukiran, sa kapatagan, sa tanan nga nagbiyahe, sa tanan nga mga nanarbaho, diha labi na sa mga naa sa ahensya, sa gobyerno, maayong hapon diha kaninyo. O ingon man sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, mga kapastoran, sa tanan nga naangusab sa mga health workers, sa mga doktor, sa mga nurse, ang Ginoo magapanalangin kaninyo, mayong hapon. O ikaw sa Pastor Ray, sa may mong ikapaabot sa atong mga suking tigpaminawan. Shout out ko diha sa atong kaigsuunan, diha sa Barangay Mahanog. Ang ipanguluhan ni Pastor Domingo Muli, uban sa iyang asawa nga si Pastora Pipunya Muli, uban sa atong mga kaigsuunan nga mga lumad. Maayong hapon. Rimo, Pastor Rani. Shout out ko sa kung ako mga kaubanan ng pastors diha sa Lasikam, sa Barangay Kamapunan, Igakit, Surigao del Norte. Mingon ako, maayong hapon kanatong tanan, o ilabi na usab sa mga naminaw ni inyong station. Shout out ko. Maayong hapon kanatong tanan. Ating pagsugod sa programa sa kinabuhi. Kita mag-aampo akong giangyo si Pastor Ricky ko alang sa pag-abli kayo sa mga pag-aampo. Ginoong Diyos, galabing gamahanan, Lord, di ana sa Ginoo, ag imong Jesus nga alagad, Lord, sa pagsabwag sa imong mga balaang pulong ni kahanginan. Lord, di mo ang Ginoo nga kani nga mga pulong nga madungog sa imong katawhan sa nagkalain-lain dapat mo ang Ginoo nga kini nga mga pulong puyo kini sa matag usa nila kakasing-kasing ug ila kini mo ug kini nga mga pulong mo udala kanila ngadto sa pagpangalagad ug udala kanila ngadto sa sinabuhi mo sila. Ang imong pulong Ginoo ikaw magapanalangin ini among pasalamatan pasidunggan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug nini taknaa, yangyo na akong ang tanan nga mga tigpaminawan, nag-asa-asan dapit nga maabot sa pagsibya niini nga estasyonan. Akong yangyo nga aduna ba may mga Biblia sa sulod sa inyong panimalay, ato ning buhaton. Ug sa diha kanyo na ning makuha, handa ninyo kabliha ang libro diha sa Hebreo 10:24. Ningon ang pulong sa Ginoo, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat ug maayo. Dadto muna mo sa timang nga nagingon, pagdinasigay. Kay nagtima